Okay mga hunters, so for today's episode is manguha tag labong or dabong sa Bisaya para sa sudan paniud to kay wa mi sudan paniud to. So diha sa mga hunters kay manguha sa ko. So right mga hunters, so kuha kog sundang. Kay mga tag labong. Mga hunters, so mo ni ang amo mga hunters no. Kaning likod mga hunters, so datay nakit-an nga labong diri mga hunters. So mga hunters, mga hunters no. So natay nakit-an nga labong, so mo na itong kuhaon no mga hunters, ito na yung kuhaon. So diya sa mga hunters kay ako sa nilig basod. So right mga hunters, so ato sa ning panikan.
Alright mga hunters, so time lapse nga ta mga hunters no, kay medyo taas-taas pa gining pag gayat ani nga to ang labong. So don't try this at home ha. Oh, tanawa mga hunters, professionals ra ang pwedeng mo kuha na mga inana nga mga movement mga hunters. Paspas kay ang kigwa awawa. Awan pakitang gilas din ang buang mo rin. Professional tagod gini mong kamotro na putol ginaron. So para magana ning iyang sigig tagod mga hunters sa ganado gikin siya mga hunters ato ni butangan og music. Ako na problema kung asan na makakita sa dahon nga laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang musakiti ang dughan, kay dugay na daw siyang wala. Karapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapapam-pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan, rapapam-pam-pam, rapapapam-pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan, ningon sila kisis. Di na tinuod ang tinuodan, isa pa nakabuntod, lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Habang ilang gamay, tadayon na ang tulora. Papam-pam-pam, rapapapam-pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan, rapapam-pam-pam, rapapapam-pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan, yeah. Rastafari. Nganong giatag man sa atong amahan, gipatubo ang tanong para sa ato ang tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan, kay inyong gikaon bato amo kay utan. Ra papam-pam-pam, rapapapam-pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan, ra papam-pam-pam, rapapapam-pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan, yeah. Yeah, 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 yeah. Wo-oy, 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 wo-yoy, ay, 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 ay. Ganong giatag man sa atong amahan, gipatubo ang tanong para sa ato ang tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan, kay inyong gikaon bato among kay utan. Ra papam-pam-pam, ra papapapam-pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan, ra papam-pam-pam, ra papapapam-pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan, yeah. Yeah, yeah, yeah. Wo-oy. Lami ang natural gikas kinaiyahan, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Rastafari. Don't panic, it's organic. Yes, mon. Tanawa mga hunters dalir kay naman basta butangan gini siya music patukaran gani nato ni siya kugihan kay upaspas kay mo lihok niya mga kamoto tanawa. Ala piti-piti lang agi kana tanawa ko ana gamay lagi ko ang mga hunters pit para tagak putol yung lugi kamot yung kigwahan yung patak-patak ning gini kamot kitiw lang agi mga hunters unya mga hunters kay ning request mi ni siya nga i-time lapse ako na to kay taas pa jud kuno kayo atong kon so ato sa ning i-time lapse. Alright mga hunters, so nibukal na mga hunters og ato na gid ning hauno no para sa lain na pod nga proseso sa ato ang pagluto nining ato ang lambong. Unya mga hunters mate ka ato lain ning gikuan sa tubig atong gihumol sa tubig gipugan gihugasan
Kaya aron mawa tong iyang kapait no para igluto na tong hunters. Dihala na ipait no nindot na kaunon, lami ng kaunon. So suppose nakadag lami ni nga to ang pagluto ng hunters no kay kanang akong pagkumot-kumot di matik sigurado jud kay tanan sagol ginadiyatan ng mga duga-dugas kamot nga gigampuan nato diha. Og sa di pa natulutoon mga hunters ato ning andamo ng mga kalamasan sa kinabuhi nitong hunters matik ang kundi mga hunters so ahos ra gud simple ra gud kay mga lamas ahos ra gud atong gigot diha mga hunters og ipino-pino para masagol pud sa atong kuan aron maapil na tong kaon medyo ihatag nga lasa no nya ato pong gisaglan diha og Bisaya nga siling at sala ato sa hugasan kay aron na limpyo gyud no so medyo gagmay kay mga hunters no kay kana siya mga hunters Bisaya na siya nga sili at sal mga hunters so walang kay nato na pinuha og may mga hunters to lang idagko-dagko para mas mo aroma mas mo humot pod ang ato ang pagluto. Alright, so magluto na ta mga hunters no while magluto ta ni mga hunters ato ding pagkapinan og music matik banat maestro music please.哪怕事事都大度宽容，伤害又何曾停止？哪怕事事都温柔忍耐，难过又何曾减少？善良的你掏心掏肺，想看你出丑的人却太多，你自己也不好过，却要替别人的故事感动。月亮月亮你别睡，迷茫的人他已酒醉，思念的人已经不在，人生不过一堆堆的姑娘。月亮月亮你别睡，爱过这段艰难日子，想起来也不过如此，虚伪的酒我再也不接。照顾好你自己，比什么都强。加油！哪怕事事都大度宽容，伤害又何曾停止？哪怕事事都温柔忍耐，难过又何曾减少？善良的你掏心掏肺，想看你出丑的人却太多，你自己也不好过，却要替别人的故事感动。月亮月亮你别睡，迷茫的人他已酒醉，思念的人已经不在，人生不过一堆堆的姑娘。月亮月亮你别睡，爱过这段艰难日子，想起来也不过如此，虚伪的酒我再也不接。月亮月亮你别睡，迷茫的人他已酒醉，思念的人已经不在，人生不过一堆堆的姑娘。月亮月亮你别睡，爱过这段艰难日子，想起来
也不过如此，虚伪的酒我再也不接，想起来也不过如此，虚伪的酒我再也不接。Alright mga hunters, so luto na gyud ang ato ang gisadong dabong or labong, no? So sa amo sa mga Bisaya, dabong ni dabong, pero sa mga Tagalog gitawag ni nila og labong. Tawa mga hunters. Oh, kalami. Init pa kayo mga hunters. Please like and Subscribe subscribe to our YouTube channel, Food Hunters TV. Right